gijudge ko ninyo? Okay ra oy. Wala mo ganahi sa ako ah. Okay ra gyud kayo. Hating me is a choice. Maunang katawan ra ta mo. Imo siyang gibiyaan kay strikta kay sa pagkababae. Imong gibiyaan kay silosa kayo. Imo siyang gibiyaan kay grabe na kay siya mobawal nimo. Dili na maoy rason dol. Kabalo ka nganong gibawalan ka sa babae. Kay love ka niya. Dili na siya magselos kung wala na siya gugma sa imuha. In the first place pa lang ninyo nag-uyab, dapat musabot na kasi ang batasan. Kung tinuod ka nga pagkalalaki, dili nimo siya biyaan diretso. Gibawalan ra ka sa usa ka babae, kay dili sa ingon nga wala si salig nimo. Kundi mahadlok siya nga mawala ka sa iyaha. Ug ayaw irason nga maldita kayo siya. Magminalditar na sila kung sayop ang imong gibuhat. Natural ra po nang magselos ang mga babae, kay naa na sa ilang batasan. Pero once nga imo nang lambingon, mawala ra na. Maong kung naamoy uyab nga silosa ug mubawal sa imuha, ayaw na ninyog sayangi. Kay mas nindot higugmaon ang mga babaeng silosa kaysa mga babaeng pasagdan ra ka.